Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagpadulong na si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, "Jesus, magtutudlo, kaluy-i intawon kami." Nakakita kanila si Jesus ug miingon, "Lakaw ug pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik ug nagdahig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiila ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo Samarianhon. Unya miingon si Jesus, "Dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maura may mibalik aron pagpasalamat." Ug miingon kaniya si Jesus, "Tindog ug lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.